mayong adlaw nato tanan, no? So the reason why I decided to vlog this event, it's because nag-host ko I think I will be hosting 4 debuts in July and 1 wedding, and nalangig ko'y pangutana para sa akong mga bisita na akong hostan ng mga events. So let's go. Okay, natay pangutanan, no? Hi guys, this is Sweng. And one question ba, ikaw, pila rin ka events, no? Pila ka events, pila ka weddings, debuts, birthdays, whatever. So, sa mga events yun, no? Pila ka katuwing ka-handle? Pila ka years? I've been with the events industry for almost 11 years. 11 years. Okay, yeah. For 11 years, nakoy question, specific question. Ngano walay bulalo sa mga sudan? Yate, ikaw sa ako 11. Tubaga! Sa tinuod lang bitaw, kay wala gibitaw nagka-request og bulalo ay ngano? Ngano? Wala sa menu. Wala sa option sa menu ang bulalo. Ang terazo ra gyud ang naay bulalo. Free plugging wala terazo, mabalik ko sa inyo ha. Ha, ikaw rin bala sa ako. So that's it. Wala daw siya labot sa menu. Okay. Pero it's a good idea. If ever gid ay naay mag-offer og bulalo sa menu, why not, 'di ba? Sige. So mangutana ta sa lain gyapon kung ano walay bulalo. And guys, please subscribe and ring push the bell button para makasubscribe mo sa kagwapa ni Skate. So, miyanis pambansang skin burn. Samok. Okay, thank you! Okay, mangutana ko sa DJ. Mangutana ko sa DJ, no? Like, hi, this is DJ Janza. Hello. And question ba, pila na ka-years pagka-DJ? I mean, pagka-DJ? Yeah. Since 2007, I think. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, dugay na, pila na ka-years, no? Na. So, of course, kung DJ ka sa isa ka-event, kaon mayog ka. Yes. Ako pangutana, ngano walay bulalo sa events? Damn. I don't know. Amot lang. Ngano gid na? Galibog ko, first time na ako namin na pangutan. So, wala siya katubag sa akong pangutana. So, mangutana butang lain na po nga. Mangutana butang lain nga bisita, no? So, yeah. See ya. Nandun sa isa sa mga bisita sa event, no? Hi, what's your name? I'm Brooke Roa. Okay, ma'am. Pila na mga events imong naadtuan yun? Pila na ka years sa sige adto sa events? Mga pila ka years. So, daghan na, no? Daghan na. So, Daghan na. Ma'am, question lang, ma'am ba? Sa mga events kay imong naadtuan gyud mga social, dili kayo nga naka-social, ngano walay bulalo sa ilang sudan? Kay kuan dugay pa man gud siya laton. Tama. Sakto. Ma, para sa iyo, ma'am, ngano walay bulalo sa events, ma'am? Kay ano wala. Ikaw may mga ngipon ang uban. So, isa lang to sa mga... So, those were one of the answers ngayon lang ito sa akong pangutanan. No? So, let's... tanaw na to kung uban. Unsa lang mga tubag sa akong pangutanan. So guys, nakoy pangutanan karon na. Hi guys, this is Louie. And then Louie, sa industriya, pila na ka years ga photo, video, whatever? Pila na ka years? About 10 years. About 10 years. Okay, nalang ko yung question, no? Specific question. Of course, pag naka sa event, na magre-reception kaon. Ay, Isa ka question, ngano walay bulalo sa mga sudan? Indian roses man mo, no? Ngano walay bulalo sa nakahilera sa mga sudan? Okay, dito ra sa bulaluan din na makita kasi gara lechon man gyud ka. So, mora to ako specific question. Sige, thank you. Hi! Sige, magiging bisita sa mga events. Nakoy pangutana, very specific question. Ngano walay labot sa menu ang bulalo? Okay, kuhan mo kayo. Messi, kikanon ba? Messi daw kanmo lang bulalo, guys. Munang wala sa kasal, di ko tanan. So yeah, thank you so much, Mark. Thank you. Bye. So there you have it, guys. Messi ang bulalo. Muna ang bulalo wala sa events. Okay?